Dinhi usab ta kang pangutana pastor gikan kang Romeo Austria sa pangutana pastor sa inato pa kung buhi pa si Maria karon ako siya ignon nga hoy Maria ina ni Kristo nga tao. Kani siya nga tagantang mo background ani gisend niya ni sa Facebook igsuon sa dihang nagtopic ta about kang Maria. Unya akong gipasabot diri nga si Maria inahan ni Kristo sa pagkatao. Busa ning comment din siya dinhi igsoon ningon siya dinhi sa inato pa kung buhi pa si Maria karon ako siya ignon nga hoy Maria inahan ni Kristo nga tao. Depende na kay ikaw may nagsultian ha pero wala gilitok sa Biblia igsoon. Kanay ingog hoy Maria kanang ingog kag hoy mura man kag wala tay good manners and right conduct ani ignon mo hoy Maria huna-huna ra na sa nangutana karon. Pero kung moingon ka igsoon na by address igsoon nga makaingon ka nga dili gid ingon nga giila nga ang Dios gianak ni Maria. Ang gianak ni Maria katong Kristo nga nagpakatao. Tanaw na to gani igsoon kining Juan 2, okay? Juan 2 bersikulo 2 ug 3. Og si Jesus usab gidapit ngadto sa kasal uban ang iyang mga tinun-an. Ug sa pagkahurot na sa bino, ang inahan ni Jesus miingon kaniya, wala na sila'y bino. Og si Jesus miingon kaniya, babay, unsay imong labot kanako. Okay? Ang takna, wala pa moabot. Now, gisugoon ni Maria, si Jesus Christ, nga maghimo og milagro tungod kinahutdan nagbino. Meaning to say, ipagawas na ni Jesus Christ ang iyang pagka-Dios. Kay ang Dios ra may gamhanan, di man gamhanan ang tao, pero duha may nature si Jesus Christ. So meaning to say, gahangyo si Maria sa divine nature ni Jesus Christ nga sulbaron ang problema sa kakulangon sa bino. Balo ka, unsay tubag ni Jesus Christ kay divine nature naman na siya igsuon. Okay? Unsay tubag ni Jesus Christ, unsay labot nimo. Okay siya, babay, unsay imong labot kanako. Wa mag-ingon si Jesus Christ nga, inahan ko. Okay? O, wala siya mayon siya. Ang iyang address ni babay, unsay imong labot kanako. Okay? Ang akong takna, wala pa moabot. Pamalando nga ko nun ninyo igsoon. Kung si Maria, inahan ni Kristo sa pagka-Diyos, naabaday pagka-Diyos manglikramo nga gianak ni Maria nga moingon, babae, unsay labot nimo nako. Okay? Mo na nga usa sa ebidensya, usa sa daghang ebidensya igsuon, nga si Maria, inahan ni Kristo sa pagkatao, dili inahan ni Kristo sa pagka-Diyos. Remember, ang babae, dili manganak kung way similya sa lalaki. Okay? Ang pangutana mauni, asa may similya nga nisulod sa tiyan ni Maria, nga gikan sa lalaki? Wala. Lalang sa Espiritu Santo igsuon. Laktod nga pagkasulti, dili to ihan ni Maria ang naa. Ngahimo lang si Maria nga abutanan, na bitaw puy-anan sa tiyan. Kaya mo makita igsoon, ang biological nga pamaagi baya, gitawag nato og egg cell og ang sperm cell. Pag-abot sa egg cell og sperm cell, mahimo siyang tao. Ang pangutana mo ni, nganong naay tao sulod sa tiyan ni Maria nga wala may sperm cell? Unya karon, ang kuno ni Maria nga siya ang inahan ni Kristo sa pagka-Dios. Unya adunay theology nga moabot karon nga si Maria inahan sa Dios. How come? Saon sa nga pamagi? Asa may similya sa sperm diha? Dili na ito ma-prove igsoon. Gigamit lang ang tiyan ni Maria nga diin mahimong instrumento aron kadtong Dios nga nagpakatao mahimong normal nga tao kay duha man ang iyang nature. Remember, ang pagka-Dios wala na siya gianak, walay sinugdanan, walay katapusan. Mismo pa si Jesus Christ igsoon. Mikiyas kapitulo 5, bersikulo 2 atong makita dinhi sa maong nga bersikulo ang pahayag gikan sa balaang kasulatan kay 5:2.
Apan ikaw, Bethlehem, Eprata, ikaw nga maoy diyutay nga lunso diha sa taliwala sa mga linibo nga banay sa Huda, gikan kanimo, dunay usa nga mugula, nganhi kanako, nga mahimong magmamando sa Israel, kansang kaagi sa kaginikanan, gikan pa sa kanhing panahon, gikan sa walay katapusan. Asa si Jesus Christ? Gikan sa walay katapusan. Sa unsa nga paagi? Nga kining gikan sa walay katapusan ang inahan maus Maria. Ang iyang pagadios si Maria mo'y inahan. Diha na ba si Maria sa wala pa ang kalibutan? Diha na ba si Maria sa wala pa tukura ang kalibutan? Diha na ba si Maria sa wala pa tukura ang mga manulunda? Diha na ba si Maria wala pa tukura ang universo aron mahimo siyang inahan sa Dios? Imagine ako na ninyo, mayong ikag inahan sa Diyos, meaning to say, una ka kaysa imong gianak.